Maayong hapon sa tanan ug mao kining kahimtang sa atong panahon. Mas nikusog pa ang bagyong Liwayway ug nahimo na kining usa ka severe tropical storm category. Ug ganihang alas 10 sa buntag, gi-estimate kini nga nahimutang sa 205 kilometers east-southeast sa Basco, Batanes. Ug aduna kini gikusgong hanging 95 kilometers per hour ug pag-unos nga moabot og 115 kilometers per hour. Galihok kini sa direksyon na north-northwest sa gipaspason na 10 kilometers per hour. Base sa ato ang forecast track, ubos gihapon ang tsansa niini na makalandfall sa bisan asang bahin sa atong nasod. Ug sa laing bahin ang habagat o southwest monsoon ang paday na nakaapekto sa kasadpang bahin sa Visayas nga maoy nagdala og madag-umong kalangitan ug mga katag-katag na pag-ulan pagpanugdog og kilat sa western Visayas. Samtang Eastern o Central Visayas makasinati lamang og panagsang pagpanag-om nga tunas madag-umong kalangitan ug mga patak-patak na pag-ulan pagpanugdog og kilat labi na sa hapon o sa gabi. Ug base sa atong forecast track, posible nang makagawa sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Liwayway pag-abot sa Miyerkules sa gabi o Huwebes sa kadlawon. Ug karong panahon na walay gale warning sa bisan asang bahin sa Visayas. Samtang atong low tide alas 7:43 sa gabi adunay gimubon nga 0.15 meter ug high tide sa 1:50 sa kadlawon adunay gitas-on na 1.49 meters. Ug alang sa dugang na impormasyon, bisita atong website sa bagong.pagasa.dost.gov.ph ug bisita atong social media accounts sa Twitter, Facebook ug YouTube. Dinhi na lang kutob gikan sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan ug alang sa balitang Bisdak kini si Netherlands sa Letrero. Daghang salamat.